and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrino. Kung adto kita mo sakay sa lansa, tabok sa pikas tampi. Na mga PC nga nagsibilian lang nga mauban sa batag biyahe sa lansa. Kinay nagpaingaw ng pambok. Maoy atong sakyan karori. O Commander, May nagpasalamat og dako nga adto kay destino sa pangrehiyon. Doon ay gustong makikila-ila nimo sa personal. Diyang nasayra niya nga karelasyon nimo si Camere. ha? Oh, karodi. Interesado kay siya og labaw sa tanan. Lalipay siya nga ikaw ang gikarelasyon ni Camere. Mahimo ba mahibaw-an kinsa siya, Commander? Makasakay na may? Mga kauban na to, Commander. Mga kaubang mangingisda. Sakay na, karodi. Oh. Ako'y tukon. Atras! Atras! Atras ba? Pandara ng makina! Lingko na, karodi. Magsulti ta samtang maglawig ka pa mo. O Commander, Konsultihan ko ikaw kinsa siya. Tingali nakapati ka na siya nga. Apan wa ka makaila sa tao nga na-interes nimo. Kung nalipay nga ikaw ang gikarelasyon ni Mary. Mao nga tingba na lang niya ang tanan kung magkahimamatay na mo. Ha? Karodi? daghang salamat, Commander. Daghang salamat. Hay naman kaasyaron. Ang kamanduan pang rehiyon. Layo na kayo gikan din eh. Tingali wa pa sila maabot ng orasa. Ay, abi na ko, nahinano ka na. Nagmata ka man di ay. May bangon ka man di ay. Bisan nun saon di ko makatog. Nasulkit ko. Naglibog na ko kung say angay kong buhaton. Mura na ko og dili revolusyonaryo. Mabangon ko. Dali. Dali dayon. Unlan sa akong paa. Kana. Hilot-hiloto na ko ang imong uwa. Naa ka na sada. Dili naman tingali ko revolusyonaryo. Dili kita ako kapugngan. Ipahuway lang na. Maanat ka raon niya. Ug dili ka na unya mapati pa og kamingaw. Ay, na ka sa ning orasa. Kining talan-awon karon natong duha. Magkapahinumdum nako kani atong buhi pang imong amahan. Iya kong paunlanon sa iyang sapakan. Daghan kaayo ang iyang sugilanon. Ang kakabus sa tao nga bisan unsaon pa pagpaningkamot. Bisan patay-patayon pa ang kalawasan sa trabaho. Apan misamot hinuon og kakabus og kamakaluluoy. Kay matod pa niya, ulipon man gud ang taong kapus. O kay ulipon man, kundili mulugtab ang ilang kaulipnan, magpapilin ang ilang kakapus. Ang nagpahimugso kapus og ulipon, og ang laing nahimugso. Kay kapus og ulipon man ang nagpahimugso. Kapus og ulipon usab ang nahimugso. Og
So on and so forth. Kay buhing kamatuoran nga mga matay silang kabus ug ulipon kay ang realidad sa ilang kinabuhi. Mauman ang way katapusang cycle sa kinabuhing kapus ug giulipon. Unya, moingon dayon tong imong amahan. Yolanda, usa ka panahon ug higayon nga moapot ug pangandaman gyud nimo kini nga mopiya ako nimo ug sa atong anak. Ug makigupan sa daghan nga makigupat sa miulipon ug misupsup ug kusog sa singot sa katawan. Ug mao na kato ang nahitabo. Kalit nga nahanaw ang imong amahan kay gisakmit sa mga armadong tao nga nakauniporme. Ang mga pasistang militar. Apan para nako, Mama Yolanda, buhi pa ang akong amahan. Bitaw, buhi siya. Dako kaing buhi siya, Sinto. Dito sa kasyudaran, dito sa patag, akong makita ang imong amahan. Pinaagi sa panun sa mga estudyante, pinaagi sa panun sa mga magbubukit, pinaagi sa panun sa mga obreros. Buhi ang imong amahan, pinaagi sa panun sa mga kapus, nga nangita og hustisya ug kaangayan ug kagawasan sa kaulipdan. Apan lahi kayo akong hunahuna og gibati. Wa ka ba makapaniid na ako nga dili kay kumuhisgot na patay na si Papa Jacinto? Mary, Kana tungod kay dako gyud ko og pagtuo nga buhi pa ang akong amahan. Nganong mipahiyom ka man? tungod kay bisan ingon lang ni Ana, apanadasi ko sa imong isulti nga buhi pa gyud ay gihapon ang imong amahan diha sa imong diwa. Buhi pa di ay ang imong amahan diha sa imong hunahuna, kasing-kasing o pagtuo. Unsa kahakon? Nga unsa? Mukalit lang og bundak sa tong atubangan ang matuod. Nga sayop kita sa tong gituhuan nga patay ng akong amahan. Apan ang buhing kamatuoran nga sa kalit lang mumatuod gyud nato nga dako daing buhi si Papa Jacinto. Bitaw, Mayolanda, bisag sa huna-huna lang kutob nga buhi pa siya. Muhatag bayag kadasig. Buhi lagi siya, Sinto. Pinaagi usab sa mga mapulang manggugupat nga ni adini sa bukid o kapungturan. Bukog na gyud siguro siya, Sinto. Oh. Karori, Nakakita ko, Commander. Nga na kita sa Pikas Tampi. nakatabok na ta. Mudunggo na ta. Magkauban. Kamu sab. Amping mo. Karodi, Di ako sa unahan. Di siguro na akong palibot. kumando estilo aling Karodi. Mayong imong gibuhat, Karodi. Unsay nga ni Bukira? Kining atong gilakwan, Commander. Mag-atubang ang ngana ni Bukira tungod sa duha ka bukid nga nag-atbang. Ug ang tiilan mao ang baybayon. Salamat mga kauban. Kauban na ninyo si Karunay. Oh, ayaw ka kurat nga nung nailan kanila. Kana tungod sa imong mga bayanihon ug may sugon nga mga agi sa revolusyon, Karodi. Kini nagunan ako. Mao kinisiyas, Karodi. Hay na mga tagas nga mga armas. Adyan na, Komander! Adyan na, Komander! Pula pagabot, Karunay! Salamat mga kauban! Daghang salamat!
Way pahuway, padayon sila sa ilang pagbaktas. Nangigayuna, pulos na tag-as nga mga armas ang ilang gida. Usa, duha, tulo. Ngadto sa 5 ka oras ang ilang pagbaktas sa mga kabukiran. Og unya, Daghang salamat. Daghang salamat mga kauban. Karode, nagpaabot na ang gusto gyud kayong makighimamat nimo. Ni ana siya. Karode, himamata usab ang pangu sa Komisyong Militar sa Silangan sa Partido Komunista sa Pilipinas. Si Ka Andres. Dawatang mapula kong kamot sa mapula mong kamot, Karode. Mabuhi ka, Andres. Si Ka Andres, Karode. Ang kauban na nalipay o gusto kayong makighimamat nimo. Nalipay isab kayo kog dako, Karode. Nga nagkarelasyon kamo si Kameri. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!